Mayong gabi atong tanan mga kaigsuonan or adlaw, mayong adlaw kaninyo. Matud pa sa ubang mga tao o ato sa iadto sa biblikal nga pagka istorya, matud pa kuno hapit na tapos ang kalibutan. Atog yung hinumduman na wala pa'y nasayod niya na kundi ang kinabuhi sa tao mo ray matapos. Kay niadtong pang mga panahon nga gamay pa ko, edad pa ko og City and News, dugay na kong nagabati niya na hapit na tapos ang kalibutan. Dili ginadto na siya itanom sa itong una kay wala pa'y nasayod kung kano sa katapos ang kalibutan. Mao nga nihini karong akong pagpakig istorya kaninyo kundi atong hinumduman nga ang kinabuhi sa tao mo ora kay matapos. Ug mayong gabi ug adlaw kaninyong tanan. Pagkapait nga palandungon ning nahitabo karon sa kalibutan, nahisulat na dalang sa kasulatan, kining nahitabo karon sa kalibutan, linubog bagyo ug pagbutong sa bulkan, daghan ang namatay nga katawhan. Duna pagyo'y sakit ni sa buwag sa kalibutan, kuyaw kaayo kay dili siya hikitan. Si Satanas magayud ang hinungdan, ning sakit kisabot sa kalibutan, busa kitang mga katawhan, ang pag-ampo ato gyud nga pakusdan. Kay ang Ginoo man luluwa sa tanan, kay siya man ang ato nga dangpanan. Kay ang Ginoo maluluyon kaayo, luwason kita niya iyang mga tawo, iligayod kita niya itugyan sa mga kadautan. Kay maluluyon kaayo ang atong Ginoo, ug luwason kita niyang iyang mga tawo. Kay maluluyon kaayo ang atong Ginoo, ug luwason kita niya iyang mga tawo.